Nami karon sa Moalboal sa QM Resort. Ni ang dagat diri sa QM. Set up sila silang hammock ko. Haya, para nagkuan. So yung baton, Kinilaw. Pare. Pero magkinilaw tag Maagyo na kay nabiyaan kita. tuna nga tong kinilaw. Matarong ng kuan. Lah, hoy, Timpox TV. Shout out kang Juan. Yeah. Juan. First time. Time din sa Hulo-sulo. First time sa QL. Ay, QMTI. Yawo. Bricks use up po. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sayaw! Sige na. Wala yung balik nila, duha ha. Hinay lang. Final. Ready? Set. Go! Balik. Balik dito? Balik. Balik, Juan, balik. Kiss ba, kiss? Kiss ba, kiss? Hindi na ni trial ha! Final lagi! Wala ni trial! Maya! Ang human na rin na dire! Oh, yaway. Ang human na rin na dire! Wala. Give me go. Nice ka? Alright! Good. Uy, natangtang, uy! Natangtang! Natangtang! For the win! Uy, natangtang, uy! Last na, Jay. Hindi. Bagay. Hindi. Oo. Kinakain ng tao. Sabaw. Pwede. Halang. Hindi. Ipito. Hindi. Pwede. Hindi. Pwede mo Hindi. Usbahin mo question. Ang question na, oh. Oh, nausap. Bisura sa dami. Pwede sa pagkain. Hindi ko na siya. Pwede. Alright. 2 minutes. Okay. Timer, ready? Start! Go. Pwede. Tito. Okay. 1, 2, 3, start. Tao.
Pinastos mo na. Pinastos mo na. One day na katawan. Sa baba. Dili. Ari na ko miss. Usod. Dili. Ang taas. Hoy! Hindi na siya. Oh. Dili. Dili. Hoy! Dili. Oh! Lob. Lob. Pwede. Nandi. Wala makibawas kaya pinsa na. Na wala makibawas kaya pinsa na. Pwede. English, Bisaya. Exactly. Hoy! Bisaya kaya pinsa. Wala sa kailo. Wala kailo. Go. Tao, putang, bagay. Tagsa. Oo. Bisaya English. Hoy! Ayaw sulti! Dula. Dili. Tao. Si Papa? Dili. Si Michelle? Pwede. Pangalan. Ne. Oh, tao. Akta. Discount tao? Pwede. 10 seconds. Oh, pwede. Regalo, upaw. Oh, pwede. 6, 5, Pwede. 4. Upaw. Nakapagmay na ngayon. Kapit no. Ping. Ilang naman ito. Action na kaya, action no. Para sa ilo? Tigpahit. Oh, mana. Time lapse oh, mana 0. Okay.